ka, boy! Layo na, magkabay pa rin mo rito sa barangay ba na? Tumboy, partner. Uy, pumura! Kami ibig na! Dapat magsinabtan na taninyo kay barkada man taninyo. Umumba pa na pa ketchup. Gutom na kayo, Merino! Kasi, bagay na ka! Bonsai, Bibilin ba? Kauban ba na karon? Natisang ninyo, ha? Uy, walit tao. Wow! Uy, pizza. Lupa na lang naman eh. Asang uban? As nilang, bahala na. Ako man isa. Kaysa, si Boss Marlo man oh. Pangulangol man yung tawhana diri man nagkaon sa kahuyan man eh. Mao gani no. Kadawat man ang promotion gapon. Maora po di ay. Mga ano, naka-promotion na siya. Dahil pala po yung promotion niyo. Ha, isa ka video 3 mil. Kanto ka kayo naghinangol ng pizza diri jud ning kaon ba oh. Nilaog po ng tawana ba? Apil rabi ako sa yung video sa Reels. Unsa po ni tawhana gi-apil mo sa content ana? Utro bukupas, nag-million gani ko no. Tungod niya. Ah, sirit-sirit na po ka boy. Wa kay salig sa akong acting skill. Kap ay pas. Saw. Unsay kap? Kabalo kang pastor ko. Ay sorry good pas. Pareha ra mugmug naong ni Kap good. Ikaw ba sige kuy-kuy sa kuha nya imong ginahisgot. Pangalan sa akong kambal. Wala naman na maoy mo ha. Sus na unsa man mo, sige raman mo away. Ako'y plano. Boy, upla na ka boy. Layo na, magkabay pa rin mo rito sa barangay ba na? Tumboy, partner. Tandaway man noon. Taga naman ang mga mo. Hoy, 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 hoy. Upla na ka ba? Ha? May tinoon. Taga ka ba? Taga utulan. Upla na ka ba? Ayo, upla na ka ba? Ha? Di na to pagtumboy ka? Uy, tahi ka. Ay, ay, ito. Ay, sos. Ay, sos. Uy, pumura. Di na to pagtumboy ka. Isa na, di mabusukan na ron. Sali kay bago ka gibak sila ka. Ay, sos na. Ay, gara-gara na. Susli mo. Pili ko. Sila ni mo. Sila pa mo. Oh, Maghinaan ako. Labanan man mo na di ba? Susli mo. Gituloy mo. Ayaw, pastor. Ay, di mo. Makasaway na mo. Boy, saling mo nakalabot mo. Ay, Hindi, pag-away po siya. Kaya may ibig siya. Ang dami. Hindi away pa po. Hindi away pa. Dami eh. Tama niya. Dapat magsinabtan na taninyo kay barkada man taninyo. Umumba pa na pa ketchup. Ay, wala oy. kita ba sa bayan totoro pero nganong mag-away mata ditra? Mas naar man din na magkasinabtan na. Raman din tanin nyo day. Tara. Nag-unay may nung tanin nyo inoon. Sana, Naon sa mga sila. Ay, bahala ng pizza. Nakuhaan man eh. Ay, bahala na. Lamimit akong pizza. Wala ko na Pirino ha. Napili na ron. Gutom na kayo Pirino. Kasi bagay na ka. Isay may ganahan mo mga pasag bulang ha. Di makakashoot. Dili ka shot na ako makita na naka-score. Salamat na nakasakuha ron kay makamerinda ta. Karon nga napili man ta. Katungod sa imuha. Usay ako ha. Imuha. Imuha sa iyong motor. Na. Si Boss Marlo man ako. Bitaw no? Murag nagkauntaw ng pizza. Say, plano say. Dali na lang. Para makamerinda ta. Mag-away-away ta. Para si Boss Marlo mo doon sa tuwa. Naman. Nada. Bitaw no? Sige. Ah, fair. Kaya ka Pirino ha? Kaya na ka? Uy! Ha? Kaya na ka? Saan naman yung naaway? Bonsai? Pirino? Ay, ay, ay! Uy, ikaw makasabilo. Ayaw pa niya na, Bunsay. Pirino, kaya ito kaya ka? Ayun, ay! Kami asa ka pizza. Ay! Pirino! Ayaw! Hindi na mo! Bonsai, lami kaayo. Pirino! Kami nilpon! Wala na kay klaro bataan ng kasabot to eh! Bonsai, Merinda ganito! Gutom na kayo! Pirino, panataro! Pirino! Pirino! Bonsai, kaulo na nako niya. Bakit na karon? Ya lang sa ka. Goodbye.
Naghihintay ka ba? Wala na. Oh, karton na lang imuha. Tawa na kami rin naman. Hindi ka kami lumibilin ba? Kauban ba na ganun? Tawa na. Tabayan na namin na. Ino! Aha, dagan ako. Natisang ninyo ha? Mas Marlo, si Pirino naman nagkaon sa yung pizza. Huwag mo ko'y labutan na. Ay, ate ka Pirino. Ikaw na kakaon sa pizza. Huwag mo ko'y labutan ni Bay. Ako na kakaon ako. Pirino! Pangit na rin!